Oh, dere tong bisan dia. Di musod. No, dere. Dere ana para makakaon sila. Ah, ilahan ni tanan. Awa. Usa ka balde ang kaon na ni guys. So usa pus gasto ani ang feeds gyud no, number 1. Feeds. Gilang sakara na. Oh. Nga, kaon mo. Ala. Tanawa ako Ante B. Awa guys, na technique si Ante Dre kay para kuan. Itsahan. Itsahan na to dito. Anong pag-farming guys, kuan ra na. Common sense ra ba? Kay kuya manggo daghan kaayo mag-stampede unya. Ali na mo. Dere tong bisan dia. Di musod. No, dere. Dere ana para makakaon sila. Ilahan ni tanan. Awa. Usa ka balde ang kaon na ni guys. So usa pus gasto ani ang feeds gyud no, number 1. Feeds. Gilang sakara na. Napakoy ligid di ato. Be daghan kay tanan sila oh. First time ni nako nga naglaog nga ingon ani na sa gidak-on. Ang uban kay nagsanbiting, busog pa siguro ang uban. Laog ta, laog. Feeds. Feeds ta, feeds. Feeds kan pakaon. Minipilit na itong gigamit nga feeds. Anak lang. Nasa Ante ang farm manager. Yang partner Dre si Tisya. Dara napakoy kuan diri ligid. Tabang ning ligid. Atusang limpyuhan. Dara, ligid. Kaon diri ale. Kaon na sila. Oban. Kailan ninyo kay daghan kay sila. Ay mo kag-goal nas ubos, urot na nila. Buyag kay ni mga on. Good kay ni mga on atong mga manok, guys. Basta alagang tunay laking LDI. Og ang atong gigamit ani nga feeds, Bipro. Dili ta sponsor sa Bipro. Pero basin dai mang sponsor na. No? Kuan ra ba ta? Hapit ta 100,000 followers sa Facebook. No? Feeding time sa atong mga gipang grow. Salinan pang laki ani no? Sakto ra ni laki. Gamay naman noon eh. Tura ni no. Kanay bili na to sa laki. Tanawon ta mo sa laki pod na. Let's go na. Si Ante, ikaw lang ana, ubos. Okay, akong beer na bugnaw na. Nangaon na sila dito. Laki po. Itong ihatag rin laki. Nadaring laki ay. Darang laki guys. Ilaw ng giyabo ganina. Gooy ninyo. Oy, usara nilang kananas laki Ante. Hoy, kani inyo ning kananan. Inyong diha ibitay man guna na mo. Kita mo sa kamera. Nga, kaon mo. Ala. Ang uban di kakaon. Yara na dito ang uban. Kananan. Rao.
Oh, mo na to mga laki. Ngaon na sila pod. Kuhaon to tubig eh. Kaon mo diha. Mo na to mga laki, balik ta dito sa mga bayi. Nindot kita naawon ang mga bayi. Para sila, kuha tag beer. Nindot kita naawon guys oh. Nangaon na ato ang mga kuan pang grow dre. Kaning manok god. Usahay magdumdum na sila sa mga on. Kabantay mo na sunga way nangaon. Gatos ligid daghan. Nya gi ako pong bubuan ang ubos para mag-scratch sila diha kan-on na nila apil. No? Nindot kay sila tanawon mao na ni ang atong week 12 nga mga hybrids nga gigrow diri sa atong backyard. Natay beer diri. Shout out other my love. Og si Boss Aiki, shout out Boss Aiki. Tara ato ang mga batch 4. Bugnaw kay stand ng beer. Hindi ka tanawon sila oh. Ngaon na to ang mga hybrids. Kuha po ka tanawon. Daghan guys tanan guys no. Mao na sila atong ihatod next month. Dagko na guys tanan. One color abot pa na dito. Ang uban nag-range, pusog siguro to. Sabligan man pugod ako dito. Nindot kay sila tanawon, labi nang dagko na sila. Ang uban na dere namatog, naminaw ra. Bakante oh. Wa kay nangaon, dari pod wala. Dok siguro sila nako. Kere daghan nangaon. Lang tubig, importante tubig na pero may available. Plain water. Ano sila no? Ato ang mga gipang grow out sa nga batch. Gawa sa ta guys para di sila mabulabog. Pag-uhan raban ni sila nako kay bag-o ko silang pananaw. Ang uban no. Adere nag-guard arita sa tuang mahiwagang chair maglingkod. Tanaw tas ato ang mga manok. Wala ni awas nante. Oh. Ibalin ako speakers usa. Ni awas mong tubig. Nami drum diri good guys kay dili na mapaimnon dito ang manok sa ikas garipo kay basig na chlorine ba. Chlorinan. Maghatag bitag probiotics mamatay unya. Ra